May paning sa atbang na mo silingan, sige lag pa music, way problema ang giyatubang. Mayong kawato na ilang mga hinektan. Baligya ba karon na bayad-bayaran akong utang ba. Uy, akong asawa. Ako pa gini akong wifi. Ay, kung bulag-bulag ka ha. Paminaw, gud. Nagsige lang kag hinuktok. Pero unsa man atong kanon ron? Kanang imuha? Kanon sa tika hotdog nga sunog. Nya kana sa imuhang bingka nga pagod. Dili pagod ha. Ah, di Mink ni, mink. Amin. Ah, kore atong kuano? Ah, minyo lang ini. Ah, minyo lang ini. Ah, ana. Funny, funny, funny kaysa. Di gipakatawa ra ka ang problema. Katawan ra na. Diba? Minyo lang ini. Manaka, ako na pod. Saman. Undangan na na imong pagkasugar. Uy, intaon. Naunsa man tawag ka? Ay, no. Halos, hala, brief na nimo imong pag ipabalik, ibaligyan na imong brief. Ayo. Ay, ma'am. Ma'am. Maayong adlaw, ma'am. Gwapahan ni mo ron, mamay. Ha. Always ba na siya, Mas sir? gwapa pa jud ka sa akong asawa, ma'am. Oh. Magaling Ay, mo rin ang asawa? Oh, kanang asawa. Kaning yari ko diri ba kay maningil na unta ko sa imuhang utang, sir? Ay, kanang ma'am. Oh my God. Wala, para ba ko'y kwarta ron, ma'am? Kinahanglan ano na ra ba jud ako makuha, sir? Kay pila na gud naka man aw ka buwan ng imuhang utang. No, no, no. Gamitono na kayo nako. Ay, kwarta. Wakoy kwarta ha. Wakoy kwarta, wakoy kwarta. Ningan ka. Undangan na lagi ng pagkasugar mo. Mo nang nundan sigtari, sigtari. Wala, undangan pa din ako. Nga dako na kay kong gasto. Bawi na ako to. Dili, oy. Sa mga Tansa sa kayo. gasto. Dili, kuan lang ma'am, kanang, up. Si, unya lang ma'am hapon, akong ihatod sa inyong balay, mama. Hapon ma'am, promise. Sure man jud ka Oh, na. oh, sure ma'am, promise. Cross my heart, matay pa akong asawa. Ayaw mo, wala na siya kabayad, wala na siya kabayad. Di, di. Pagtawag polis man, dakpa na na kay Oy, oy. pagting sugarula Di ni dako na pwede. kag pilde. Di pwede ipapulis o ipapulisay ang kanang utangan. Kag ipapreso ko niya, kinsa na malay mo bayad niya? Magaling Oh. Ayaw na ko kupal tudloa ka. sa mo kay utang nimo. Oo. Ah, kinsa na malay mo bayad? Oo. Unsa may imong bayad ani? Unsa? Ako bahala. Ay, ay, Nya ako, hapon? Sige, ako sir, ha, bahala. magluwat lang ko, Pagi. sir, ha. Ah, sige ma'am, mator ka niyo mama. Ablihi da ang pultahan, ma'am. Sige, sige. Oh, di wala ra kay lakaw ron. Wala. Oh, Sa paglakaw-lakaw nga wa man ka ultimo piso, wala na koy kwarta dai kay sugarol kay ka. Kuyog ta, kuyog ta. Asa ka? Ah, basta basta kuyog lang ako. Oh, no. Mangita akong paagi. Abot sa mga kawat-kawat di. Di oy, wala oy. Oh my Abot sa God. mga unsa na imong bulag-bulag wasan ko ana. Wala Wala. ko tuluan ng papa, wa ko tuluan ng mama, lula, ate, kuya, Wala. bunso. Bad na, bad na. Kanay diri ta. Mamalik ta, diri ta agi. Oh yeah. Ayo. Ah, Madam. zaman sulod lang. Kana ha, maayong maayong hapon, madam. Hapon. Ako na sad, ako na sad. Kanang kuan man madam kanang manawa tay man ka mama no? Oh, dawat ra ko. So, si unsa ATM, mga kanang Basta Oh oh my mapuslan mo God. dawat ra unsa ko. may imong printer nga wa man tay daddy re. Isinyo man ka. Ako'y bahala. Leave it to me. Kanang ikaw ra man usa diri madam no, ako napansin ako ba? Napansin ah Tagalog to ha. Tagalog to. Na kanang nabantayan ako nga kanang inusara ra ka diri luoy kay ka, hago kay ka, nya daghan kay ka kwarta pero hago kay ka oh. Kaong kaon naggusto. Hago kayo ko. Oh. Hago kay ka, namurot gud imong matag kinatug, hago kayo. Oh, nya kanang karon madam. Bantay day ka. Oh, karon madam, na ako'y kanang paagya naman ang ba nga di ka mahago. Oh, nyon sa man. Kini di ako din ang asawa madam, di ba? Gwapa ka no. Oo, ayo ko Kung tawa. laktad ka pa istorya, dako kay kapuslanan sa kalibutan. Di ba? Oh. Karon Kasi madam, na natuwa ni mo ron kay dako nagkapuslanan ni mga asawa. Kuan lagi na madam. Eh. Dato ko madam kung magbahag, dato puti. Kaya ang kuan ng madam, di ba, madawat mga mga prenda-prenda no. Ako lang prenda ng mga kusawa bi. Wa mo kay kauban prenda ng mga kusawa bi. Wa mo kay kauban dre. Hoy, unsa mo? Ah, unsa mo? Kana, ako'y prenda? Ako'y prenda nimo? Ulo man tawa nahurot na Ay, ma'am. prenda atong mga Ayaw jud ma'am, ayaw. alahas dito. Dili, may Bilanan pod. Wala lang, bisag ka ng mga pinatuotan ko, madam. Usa, 10,000, 20, Ay sus ka gamay. mga 30, 30. Ma'am. Oh. Ah, 50 na lang, madam. 50. 50 mil. Oh. Sige, unsa paglukat mo na ko? Ano dako kayo ha? Ang tar ko pagi ay kabalaka. Unsa mo ka? Alam tang na pa ko sa kalibutan, malukat ka. Dako kay nagpulos. Oo. Yung sa ma'am, ma'am, pwede siya lang, ma'am nga. Ano ako, man ikaw may daghang utang. Ay, di lang kayo mo. Ano day, ano day. Yasa, yasa, Di, di, di. yasa. Dako kay nagpapuslan ni mo, ma'am. Oh my Kat God. madam kanang tanang trabaho sa balay kay bawo ni. Daghan kay kugasan. Oh, kung daghan kag kuto, mukaon ni kuto. Aw, daghan sa kay kuglusa. Oh, kana mukaon ni kulusa. Way sili-sili, way suka-suka. Oh. Ay, dali, dali. Ang kwarta, madam. Ang kwarta. Ano man? Iban niya sa. Daghan na ko nagalari kwarta diha, madam. Magkuha lang ko na, madam, kanang. Sige, pagkuha lang dito. Seryo, wala ako man di papinda nimo. Wa may lain Ano mapinda. na lang, ano na, Dili, dili man na siya mudawat. Ano, ano, Gamay ra man nakuha niya, ya, murag imbornal. Ma'am, yan, ma'am. Oh, kana kana. Aw. Kay bawo na bansay ka na manghugas, madam. Seryo. Bansay ka na manghugas. Barapos, ma'am. Seryo. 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 Eh, dako kay pagibaya da. Sugdi na ang gasan. Saya! Saya! Ni Marga saya! Makauli lang ko saya! Kanyo gid ka saya! Eh, sige sa diha dali na lang. Saya! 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 Abi hugasan na dagan dagan. Saya! Ni Marga saya! Saya!